Man to si Didang mulaag diri kay lasang man. Tangagon niya to iyang pitipiw-piw. Karon makakaon na jud kog builo aning lechon kanang magpula-pula na jud siya ba. Asuha pud oy, kusog man kayong sigagot, tanawa, tanawa. Oh, lechon, lechon. Big boom. Singarong. Kana ba ton si boom, si boom. Kana papa, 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 papa. Karon butangan na nako nig sauce oy para dili jud mapagod ba nya. Lami mo kayo, monuod jud sa sarap. Wow! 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 Lami ani oy! Woohoo! Kalami! Duha ka buok akong kanunon karon. Kanamit jud kayo ani oy! Kanamit jud ani! Kalami ani! Wow! Kani, mas nindot ani. Naa ni sili bay para halang-halang ba para lami jud kayo makapagana og kaon ng sili bay. Si Pilimon, namasyal sa kalasangan. Unsa kay lingaw karon no? Manguhaon ta kog biyabas karon ba? Nindot kaayo diri sa kalasangan bay kay daghan kaayo ka kuan og prutas. Asa ka ako manguhag prutas karon ha? Ay, tuara dayon ay bayabas. Sakto kay na ako isima-simaon. Si Pilimon, si Pilimon. Ay, isa ra man siguro bunga ani bay. Daw bi, kuhaon na daw na ako bi. Kaya nga, oy, isa ra bag kabuk bunga. Pero may nalang pod na isa kabuk na ko sima-simaon. Pahit sa aning isa, oy, dungagan na nako ni kakaron makakita ko prutas. Bahalag hilaw-hilaw ni pero sakto gyapon ako ni sima-simaon, oy. Lami gyapon, oy. Tamis-tamis gyapon bisag gamay kaayo. Pero Taysa, nalagi nag aso dito dapat sa unahon no. Hala, adoon din ako nagraabi kinsa kay tao diya ano. Piu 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 piu. Lechon, lechon, lechon. Hala, si Arkin mang pudaay ni. Unsa ka na yang gilitsyon na pud no? Kanami jud kayo ni akong caterpillar oy. Lasado kayo ni. Woohoo! Woohoo! Hala, naglitsyon ka tipilar na puday siya o niya napag ikauban rabbit. Lamian na oy. Mangayo na pud ka ako no. Wala bitaw ko ni nasakpan gahapon. Wa siya kabalo nga ako ang nagkuha ato. Aron testingan na pud nako pangayo kung manghatag na pud siya sa kuha. Arki, Arki, cute ko no. Ay! Ay, ano na nga mo ka diri didam? Arki, gwapuan ni Arki karon oy. Gwapo bitaw. Ikaw siguro nagkuha sa akong lechon gahapon no. Na, na. Awala ko dire. Sige naman kagkasakwa sa kuha Arki oy, bad man kaayo ka oy. Nganong dili ko mahimog bad? Nga ikaw badlungon man kay ka, tanan na lang ako mga butang imong hilabtan. Nga namang hilabot man daw kuha na nga dili man gani ka mga tag sa kuha, kuha na nung una ko. Lamia jud mo tadyakan oy, yan man mong nao. Sige ra man kag samok-samok di sa kuha, may pay moawa ka diri. Ngano naabot man ka diri? Nangita ra man gud ko og prutas kay nag-cravings ko nya nakit-an man ta ka diri ni hapit na lang pud ko. Eh, ka maayo jud nimo no, maayo jud kay kamurason no, nagsunod-sunod lagi siguro ka sa kuha ba. Kara pud kay ka og naong no nga sudsunuran ta ka unsa day ni o. O nakakuha man jud ko og bayabas o. Pero Taysa, unsa na imong gilitsyon at? Awa ra ko diri, patik-atik na buka para mangayo ka sa kuha. Pangitag imo, pag imo kag lechon-lechon dito, mangita kag caterpillar og rabbit para lechonon nimo. Awa ra ko diri sa akong pananaw be. Bad man kay ka Arkoy, sige oy. Juday ka manghatag sa kuha ha. Pwes, awa akong ganting palad, maluto jud nagsamot ang imuhang lechon karon. Tuyok-tuyok, ang lechon akong lami kayo. Tapos lami kayo pagkaluto ani kay pagod-pagod gamay, tapos na pula-pula di dapita. Mas gwapo siguro ani nung kanang naay sweet and sour ba tapos butangan din ako ni sili. Ay tama, mag-ad-ad sa kusili be, well ako pang gipanukan. Kay aron, gana kay akong kaon. Kwaon sa nako tong kusili be. Hala, kani kay nilakaw siya tistingan doon ako gawat bi. Ako'y nagproblema kung asa. Ko makakita sa dahon nga laya. Kung amigo sa tinga, dili na siya mahimutang. Kasakit iyang dugang, kay lami kayo ni akong silinga gikuha. Papapapam pam. Wow! Lami nami jud kayo ni ron. Pita na ako masakpan uy, dali ah, pud kabalik ni Arky uy. Kakuha magdaag sili bay, kinuha na daton niya daan. Karon kay naluto naman akong lechon. I-add-add na nako ni akong sili. Para diri ibutang na ako sa sauce. Ako na dayong kaunon, magmukbang ko diri sa kalasangan. Ako sa ning tantaron bi. Diri kay diri oh kay hawan-hawan diri dapita. May gani kay nakakuha ko daag sili bay, daghan-daghan pud ba ni oh. Tang nako ni diri abi para dili ko maasol. Karon ako na ni pisa-pisaon og isa-isa. Kani kay halang kayo. Ako jud si Mr. Sili ba? Ikaw lechon, steady lang sa kahak. Eh, ako sa ning tiwason og usa ni mga sili. Kani kay nagtalikod si Arky, ako nang dabdaban ng imong lechon. Pabura ani oy, dili di ka manghatag ah. Pam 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 ra pa pa pam pam. Nakuog natural ka sa kinayahan. Kani, dabdaban ako na imong lechon karon sarob dili na maluto. Pa pa pam pam pam. Dako yang isigi ka sa kinayahan. Maluto na ni akong sauce karon. Nami jud kayo ni. Perting na may ani oy. Ingat lagi akong likod, bay. Hala! Eh! Nasama niya ako kuhan! Kani kay maluto jud niya og samot, bahala na ka diya Arky. Tuara napagod diyang lechon oy. Ano, unsa man niya ako lechon, oy?